Sabihin sa tanan mga guys na ay bata nag-viral na bayag basura karon. Ako gi-post sa akong short video try. Na viral karon naglabay basura. Idol ko si Boss Torping. Boss Torping, idol kita ka Boss Torping. May gabi dia Boss Torping. Viral karon. Mao na siya na labay basura. Buoton kay ba si Boss Torping. Viral na ron siya kay naglabay basura mo na ini mga bata ron na masugo sa gilikanan mao ay magkugig labay basura alas 10 na si taglas 10 kini siya maglabay basura mga idol trending ni si idol viral na siya sa akong sa sitio Famous Tayas city mao na siya tiglabay basura si Boss Torping.